From Athena Zamora, kagwapa ni Nitch, oy, og si Insix at gwapa pud kaayo. Ako dai. Thank you. Hey, what's up, mga mates? So, this video, sila na naman ang makakasama ko. Introduce yourselves, guys. Hi, I'm Insig. Hi, I'm Dane. Hello, I'm Ivy. And I am Nitch. So, ang ating imukbang ngayon is buffalo chicken and may rice kami dito and juice. So, later, guys, magbabasa na naman ng mga comments si Ma'am Shitin. So, let's eat! Five. Five na yun. So, Ami kay guys, tilawin yung luto ni to Ining. Salamat sa galuto nga si Daddy Ining. Atukan mi, guys. Ano, ma'am, guys? So, while we're eating, guys, magbabasa na ng mga comments si Ma'am Shitin. Okay, first, si Flor de Liza Martin Daaw. Pa-shout out po, I'm always here to support. Makalingaw kayo inyong mga videos. Hi, shout out! Shout out! Shout out! Thank you for supporting. Shout out. Bianca Marie M. Dakog. Ang pretty niyo talaga at nakakatawa ang video niyo. Hello, thank you for saying that we are pretty. And thank you for supporting. Thank you for watching them. Charm M. Abay-Abay. Hoy, cute kayo mo, mga bright pa jud. Thank you. Thank you, pero gamay ra sad among pagka-bright. Oy, basig wa ko labot ana ha. Jessica Ramiso, magkapatid po ba sila Gail and Dane? Yes, and Danielson. Safia Natalie Momo, ang cute ni Insik at Ivy. Thank you. Zion Ivy Chris Javier. Gwapa kaayo sa Ivy, oy. Alangan, press mo tagan. Gusto niyo gikaon. Lamig ra. Maramig nasa only wings. Maramig nasa restaurant. Mahurot na ninyo, di. Dapat hotdog niyo ha. From Gian, ang puti ni Insik at ang ganda. Thank you, maputi pa rin. Kendra Ayesha Umpay, Bisaya pala kayo, kami Bisaya din si Nitch. So Nitch, siya na mapansin, gwapa kay Kanich, ganahan po sa inyong video, bright po kay Kanich and all of you. Thank you. Wala, Judy. Same ra ka. Bisaya. From Tima, anong name sa Insik na apelyido? Hindi po yan apelyido. Yan po talaga yung nickname niya. Ang name gid nga tinuod sa mga. Bruno Mars. Suki Shine Dumpling, pwede maging beshi ko si Ganda Nitch. Yes, of course. From Jumjum, galing smart kids, nung kasing edad ko kayo, pagpapaaway lang ng gagamba alam ko. From RM Tanyola, Team Dane here. Yeah. Naway team All day. my team. So guys, pagbuhat po mong team IB. Lumipad ang team ni Day. From Jumjum again, cute ni Insik and Gail, keep it up kids, pa shout out Nitch, haha shout out. Hi, thank Thank you. Wala po dito si Gail kasi tapos na yung kanyang kontrata. From Ruth Peters, di na ko napila niyang sa comment niya ni about Nika, kay manang mas Nika. Siya Ivy, your face reminds me of Glyza De Castro, an actress from Philippines. While your smile always remind of Gun Atapan, a male actor from Thailand. Ah, English? To my girls, Daniel, Insik, Gail, and Yan, you're all doing good. Keep studying hard and stay out of troubles at school. May God keep protecting you all. Mura ko na si Glyza De Castro, bi. Katong mga sa kuan ba? Katong Nasa kuan. GMA. Ah, kapos si Juan, Terena. Tumurag si Jiloxin ba? Si Terena no? Then sa Thailand, napupuno kay parehag smile si Gun Atapan. From Athena Zamora, kagwapa ni Nitch, oy, og si Insix at gwapa pud kaayo. Ako dai. Thank you. Miles Lorin Acanto, taga saan po ba kayo sa Philippines? We are from Sahaw, Pinangahan, Cebu. Four, ano ni ay? Four, Sarda. Mawala jud akong kakapoy ninyo mga bataa mo. Keep it up. Thank you. From Aya B. Bioyo Maureen. Pa-shoutout po, fans na fans ko po ang Niche and Fam Vlog. Palagi po ako nanonood ng vlog niyo at nagre-react. Thank you for always supporting us. Thank you, thank you, thank you. Shout out po. Kaunta. Kaon. Guys, naniudton mo guys. From Nicole May Gabiola, happy birthday in 6. Sorry kung huli ako bumati. Okay lang. At least naka Habol. habol ka pa din. Kay gitugnaw. From Noeline Montesilio, cute kay si Isnik Isti Insik. Thank you, but hindi ko yan pangalan ng snake. Snake ka na hayop. Snake. Zyril Jane Bulitik, ilang taon ka na Insik? 10. I am 10 years old. Same lang kami ni Insik, guys. Si Dane. 21. 27. And si Ivy. 31. Si Daniel. 13. Turning 13. On November. From Jumjum again. Sunod Niche, si Insik, si Yanyan, og si Ivy. Tapos sa siyan yan, guys, yung kumain kami ng corn dog and ito na ngayon silang Insik at si Ivy. Sunod ay si Lovely Renren Regine. Nakakatawa yung isang bata, si Dane. Hindi, nakakatawa daw ka din. Tawanan ko kay ka. Calvin Clarice, ang galing ng mga bata na to sa hulaan. Hahaha. Sambara Ito guys, pinakamagaling sa hulaan ng number. Pinakahapot Award. From Marlene Pueblos, study hard mga anak. Ang ganda ng boses ni Mitch nung kumanta siya ng Angel IQ at saka so beautiful niyo lahat. Sobrang ganda ng content niyo. Nakakatawa talaga at saka ang talino niyo pang high school and ang mga challenge challenge. Shout out naman kay Mitch Singer. Shout out sa'yo, your name. Ininsik, ay hinapon mo. Japanese. From Yuan Kael Holbot Dumabok. Hi, asa mo nagpuyo dapit na ara ko sa Cebu. By the way, cute baya si Mitch. Asa daw mo dapit? Sa tahapin ng mga. From Maria Niña Stella Olandre. Pretty kayo si Insik. Thank you. And sa pag-support sa Niche and Pam. Unsa din? Wala ko na siya. From James Brian Galindez. Mitch, kamukha mo si Catriona Gray. Kaya pa-miss you ka na eh. Me, miss you. From Renan Yorfo? Jorfo? Pa-shout out kang Mitch B. Gwapa kayo. Ba, hi Mitch, I'm your number one fan. Char, hahaha. Hi. Giselle Joy Zerna de Gulacion, pagbutihin niyo pag-aaral Mitch. From Balbon D. Walker, that's good to hear na di kayo nag-TikTok at ML. Aral lang ng mabuti. Keep it up. Guys, mag-aaral pala kami ng mabuti para maging proud ang mga parents namin at hindi kami mag-cellphone. Nagtitiktok kami pero minsan lang. Sayaw-sayaw lang ng very light. From Joanne D. Pakibot. Haha. Hahaha, kalingaw gud aning mga bata. Oy, love you all followers from Bulacau, Cebu City. Hello! Shout out ni Joanne Pakibut from Bulacan City. Blackout. Bulacau. Maria Stephanie Grace Ricot. Ricot. Ganda po ni Insik. Hehehe. Thank you. Racer ka din. From Arian Bacho, you're so smart, Mitch. Thank you. Then kani awa sa AB ang nasa picture. Ana si Vanessa Heart Opada Butaya. Kani blue na baye, murag katong baye na trending sa TikTok na naay musiga na rainbow sa ngipon. Ang ubit na! Ika high school guro niya kanang naguro to niyang baye. Gwapa kayo siya. Si Daniel sa mura jud si Princess Amelia kung walay makeup. Big fan kayo ko. Ilaw, nangipin ba ang Murag sa AB. Ay kabala ka guys kay turning high school na to. Graduate na ko sa games. From Rudy Jane Aloste Cortado. Ganahan ko the way ka mo storya Nich. Thank you. From Don Torrigosa, haha, galing yung magpatawa sa naol. Ang cute niyo lahat. Thank you. Last comment mo. Joker man di good. Guys, mag-comment rin kayo para kang Lebron and kang Sheena para kahit sino sa amin, guys, para meron pa rin kaming babasahin sa next vlog. Si Sheena at Lebron lang ay hindi ko pa nakakasama. Maybe next time na lang. Kasi nasa city pa si Lebron. Nabusog ka din. Ha? Tinli ka mo tingog ay. Busog kayo, basig di may kalakaw. So that's it for today's video. Busog na busog talaga kami. Until next time, mga may. God bless everyone and I thank you. Bye, guys!